Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, ining Santos Kamisa, ining ikawalo nga Misa Novena sa atong mahal nga patron Senyor San Jose, uban sa magkaparian na ni akaron aron sa pagsaulog ug inubanan sa inyong Padre Cura. Ug niining atong katuyuan, ipadangat ato atong mga pag-ampo uban sa pamisa, Thanksgiving Mass offered for all the blessing received and good health offered by Joario family. O sa tanan, atong mga intentions karon at ipadangat, ilabi na alang sa kalinaw sa tibok kalibutan. Hinaot maundang na ang kagubat, mga gubat o kagubot na naghatod kanato sa dugang kalisdanan. O hinaot nga dunggon kita sa Dios sa atong pag-ampo karon uban sa pangama sa atong mahal nga patron si Senyor San Jose. Ug karon maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa atong hinulsulan ang atong mga sala. Sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaluon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga nagkahiduol na ang adlaw sa piyesta sa kaluwasan, nagadugangon ta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyog haruban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo.
Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, og sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay dautan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a ug sa dautan nilang kasing-kasing ug misamot hinuon sila kadautan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan, sa Ehipto hangtod karon, nagsigi akog padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalingog ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamog katiga ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sultihi sila ngang ilang nasod dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios ug dili buot nga tudluan. Alang kanila wala nay kamatuuran ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patikaha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patikaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yautang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patikaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios ug kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patikaha
iyang tingog. Ayaw patikang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meribah. Sama sa adlaw ni Masa, dito sa kaming hawan. Diin gisulayan ako sa inyong katigulangan, ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. May mayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tawo. Ang mga tawo nahibulong apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag, busa, kung diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan, nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban,
magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan, kung may labi pang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon, natong tanan. Di ato'y istorya. Ganapog istorya? Istorya lang tayo. Abo, tagadungog na siguro mo ani. Dihay usa ka mag-uuma. Ya, nasa kauban nga iyahang anak, nga lalaki. Kunya, kuyog sila sa ilahang kabaw. Gikan silang uma. Padung sila uli silang balay. Samtang nagpanaw sila, nagian nilang pundok sa mga habal-habal driver. Gingnan sila nga pagkaamawa ni mga tawhana, no? Na ay kabaw, wa saki. No? Tunaw na sa bitaw to, no? Ito, ina niya nga, dong, kalay sakay dong. Buto, ipasakay niya ang iyahang anak. Buto, padayon sila silang panaw. Nakasugat na sila mga maritis. No? Ina siya, sus, kaning bataa, wagi batasan. Ang iyahang tatay, tigulang na, pero siya kasakay-sakay lang sa kabaw. Amo to yung gibuhat, nagpuli na sa sila. Tay, ikaw lang sakay nga rin tay. Hey, lain bang istortian ng mga tao? Buto nga, ang amahan na siya nisakay, niya ang anak na siya naguroy. Sus, nakaagin na sa naglaing pundok. Ingon na sa nga, pastilan yung amahan na. No? Wagi kuan gyud, no? Wagi si kaikog, wagi kaluoy sa anak taon. No? Ang iyang anak mo gipaguroy asa sakay-sakay lang buko-bukos kabaw. Mo gina mga kuan gyud amahan. Way wan pagpagabana sa mga anak, yawan sila maayo. Dong kanang nagyaw man sila dong ako ra ko ni sakay sa kabaw kanali sakay lang dres kabaw. Muto na nakay silang duha. Nang sila lang duha tungtong sa kabaw. Nakaagi na sila o mga grupo na sa lain na sa mga himantayon, di ka mga tao himantayon magini. No, ingon sa sus kaluoy in taon sa kabaw. Gisakyan sa duha. Kawakyoy mga batasan mga tawhana, mandagko ra kayo kaon, mandagko kayo mga lawas. Ang kabaw nagsangkiig, mupay gikan nagumag, yaw-yawan sa nagmaayo. Sa ilang kalibok kibawon sa ilang gibuhat mo igsuon, nanganaog sila. Nga ilang gipasaan ang kabaw. Bastang bibalasa. No? Nagkasuhay mo, anak? No? Mabito na nga usahay ba? No? Sa atong panaw, no? Kay mga manitima karon, no? Panaw uban ni Sir San Jose. Sa atong panaw, naantay mabatian nga istorya. No? Nakadungog mo ng mga istorya, ha? No? Kay karon panahon na, daghang makayog CCTV. No? CCTV nga Wi-Fi. No? Marites. Kita na bitaw na may CCTV rin, no? Pero kung na CCTV usar kabok na daghang kay mga marites ay natubangan, no? Di ba? No, daghang kay mga istorya ba nga tumadunggan. Pero kung maminaw data sa mga istorya nga way klaro, istorya nga dili mao, maglibog ka. No, karon bitong panahon na, no, maminaw kag balita, no, about sa gubat ba? Magduha-duha ka tinuod ba ka dili? No? Kaya daghan mo kay karon mga fake news. Yung mga minaw kag balita, no? Yang paamaagir ba ron sa mga balita kay palaguton ka. Kana maglagot bitaw ka. No? Imbis makakaton ka og impormasyon dili na hinuon kay gihimo mga disinformation.
Munang maminaw ka sa mga gitawag og mga influencers sa social media pinanglitan. No? Abot kung sa inyong gitanaw ron sa social media. Di ba? Sige tagtanaw ng Facebook, no? Nagtuol lang tag nagrosaryo, nag-Facebook di ay, no? Yung kalit lang kipig-kipig, no? Ni TikTok di ay na. No. Muna ikuan ron, muna uso ron, no? Pero ang problema, kung dili ta mamati, no? Kung di ta mamati sa tinud anay, sa kamatuoran, kung di na takibaw, kung unsay kamatuoran. No? Maunsa man ta, kung di na takibaw, kung unsay kamatuoran. Mahimutang amang. No? Mahimutang bungol. No? Ug muna ang gusto sa yawa, no? Disinformation. Gusto sa yawa nga masakmit gikan kanato ang kamatuoran. Ug iya gyud ang gubon ang kamatuoran. Muna nga kung dili ta ka mao mamati sa unsay kamatuoran, malibog yung ka asa ka padong. No? Sama ta ni atong amahan ug ang anak nga nagpas-an silang kabaw. Wa sila kibaw unsay ilang buhaton. Ug mo ni mahingigsuon ang mahitabo kanato kung di ta ka mao mamati sa pulong sa Dios. No? Kaya matod pa ni Kristo, kini mao ang kamatuoran. No? Ang gahom sa Dios nga mao ang tinuod nga siya nang higilin sa yawa. Tungod sa gahom sa Dios. Dili tungod ni Beelzebul. Kasi Beelzebul dili gina. No? Dili gina siya makahibaw ni anang butanga. No? Mao nga si Jesus nagtudlo kanato karon. Pinaagi sa pagkatao ni Senyor San Jose. Nga diin kita magkakaton kay si kinsa man di ay si Jose sa inyong kinabuhi. No? Kinsa man si Senyor San Jose atong patron, ang patriarka sa atong panimalay. No? Siya mao kadtong tao, no? Nga namati sa pulong sa Dios ug nagbuhat niini sama sa tumahal nga Birhen Maria. No? Kini silang duruha. No? Gihimo sa Dios kay instrumento aron ang pulong sa Dios mahimugso dinhi sa kalibutan ug magpadayon nga mulahutay hangtod karon. Bisan pa sa daghan nga mga tentasyon, sa daghan nga mga paglingla sa daotan, daghan nga mga disinformation, fake news, di ba? Ganahan kita ng fake news. No? Yung usahay mo, biyan ay makahurot sa tuguras. No? Kabantay mo na. Nga magsikig kag tanaw ang imuhang, sana, imong social media affairs. No? No? Maura ba na problema na to karon? No? Kaya mo bito ang mga kaobispuhan, no? Nihangi usad nato nga nining panahon sa Kwaresma, dili lang kay magpuasa ta sa pagkaog karne, di ba? Mo man ay kasagaran, no? Na magpuasa ta nga di ta makaog karne. Yang mangutana pa gyud, ya pader ka ng manok karne na pader. No. Mangutana pa gyud, no? Muram sa katong Muslim mga suko kay siya. Suko kay siya. Ngano man kay kao sa karinderya, unya ang kuan ang kanang tindiro sa karinderya gihatagan sa gumba. Kasi kang sukuan niya. Ina niya nga, wa pa kakabaw igso nga Muslim ko. Di ko kaog baboy. Yung sa nga, humba man igso, di man na baboy. Sa mora na, humba, baboy. Wa kay batasan, imo kong gitagaan o baboy. Kung nga sa kahadlok sa katong tindiro, gina nga, sige lang igso ka nang, ay na lang na bayri. Ay na lang na bayri. Sige, tagay ko sa kahiwa. Papulo pa sa diay, no? No. Nga na sa ta, no? Bisag Biyernes kada ko, kaon gihapon og barbecue, no? Nya, kung magkaon ayaw patak hinumdum. Uy, Biyernes man day karon, no? Oh. Pero unsa man kanang kahulugan ini? Kay kun di ta kita sa kahulugan, may kapuslanan. Kaya may uban nga, di mo kaog karne. Kunuhay, no? Biyernes Santo ba? Di ba? Di mo kaog karne. Pero binignit, tagsasas kaldero, no? No, grabe sa daw binignit, no? Di pa matagbaw usa lang pandihado, no? Dungag pa jud. No?
Nya busog gyapon, no? So mo nang ingon ang obispo nga, dili lang ta magpugong niining mga butanga, no? Di lang kay kinira, kundi ato asag mga bisyo, vices. Unsa may bisyo nato nga nakapaguba sa atong kaugalingon? Kining social media. Grabe kayo. No, grabe kayong tentasyon sa social media nga di na kita kaampo. No? Tungod sa atoang grabe nga exposure mo na nga ihangyo ang kabispuhan nga bisa na lang Biyernes, no? No? Limiti ang imuhang paggamit kung mahimo i-off sa na imuhang devices during Friday. Ngano man? Kaya ron matrain ang atong kaugalingon, ang atong galamhan, ang atong nahuna, no? Atong mga senses. Lakip na ang atoang dalunggan. Lakip na atong mga mata. Bisan ka ni atong mga ilong, ug ang mga dila, atong mga baba. No? Makapugong ka sa imong kaugalingon. No? And with that, you can listen clearly. No? Makapamati na ka. No? Kana bitong buta. No? Kanang buta ba? Di ba di ba nakakita ang buta? Ay, sulay ko ninyo piyong inyong mata, di ba di mo kakita? No? Pero kibaw mo nga ang buta, dili gina mabangga, di gina siya madasmag. Oh, nga naman, ibisan di siya kakita, apan namati siya, asa siya padung. No? Naasay sense of direction. Murang naana sila dala nga stick, no? O na ilang timan-an. No, uy, ni kuan man ni hagtok man diri napita. Uy, medyo wala naman mo tingog. O kibaw siya nga katong napita nga wa mo tingog, lamlahom jud to. No? So kibaw siya sa gianan. Kaya naman, namati man siya. Ug siguro mo ni mga igsuon ang atong gikinahanglan karon, no? Ilabi na karong panahona, nga grabe kayo ang atoang kalisdanan. Amot naglisod mo dire? Mura pa mo maglisod, no? Mura magdindot kay imong kinabuhi dinhi sa kuan rosaryo. Siguro mo rosaryo, no? No? Bitaw kitang tanan, no? Tungod aning gubat dito sa Middle East. No, grabe kayo. No, grabe kayo ang kagubot karon tungod kay ang oil, no? Ang lana nga maoy gisaligan natong tanan. Amot kung ano sa nga nagsaligta sa oil karon, grabe rin kayo ang atong dependence sa oil nga kung musaka gani ang gasolina, di ba? Musaka sad ang tamatis. No, unsa inyo produkto dire? Ha? Nananong bagod mo? Ha? Namo yung tanon? Sa ba inyo tanon? Saging. Di ba? Taas ang saging, no? Oh, taas ang saging. Muna nga palihog, ayaw bubuoy gasolina inyong saging, ha? Bitaw musakag yun na. Kaya nga naman, kay ato man ang isakay, wala naman nato na bitbita, wala naman to na pasaana. No? Di naman tayo pasaan ron. Musakay naman, no? Isakay naman nagsakyanan. Yang sakyanan mo to gasolinahan nga musaka sad ang bayad, no? Sa pagtransport. Munang isaka ang mga paraliton. Nga ra kasimple ang ato ang mathematics ana, no? Pero kumutaw naon kining mga butanga muni nakapahingawa ka natong tanan, no? Gani daghan kay karong fake news nga ang bugas kuno mahurot. No, namalit na mo bugas. Ha? Oh, ang uban nagpanic buying. Kamo nagpanic buying mo? Panic rin ato ane, no? Sakto. No, panic rin ato ane. Wa gyud buying taon, no? No, abot lang. Kani mga fake news ba? Kung magpada ka ana, makuan jud ka, ma-disoriented jud ka. No? Mga matod pa sa Salmo, nindot kay ni, kung karon makadungog kamo siyang tingog, ayaw patig-aha inyong kasing-kasing. No? Harden not your heart. Tanawa, unsay nitabo karon sa gubat sa Middle East. No? Amerika, Israel, ibombahan nilang Iran. Ang Iran, ibaus po. No? Di ba? Yang katong nilaban sa Israel o US, pambombahan sa nila. No? Nagbinumbahan sila nga to, kira dire, apiktuhan ta din eh. No? Kaya lagi, ang oil, wala na tanker nga makakuan, muna, problema ta, inisaka na ang ato ang, pero unsa may cause, ani? Unsa hinungdan? Unsa hinungdan? Tungkol sa katiga, sa kasing-kasing, sa mga leaders. No? Wag gid sila maguna-huna sa mga inosente nga mga tao nga nangamatay. Wag sila maguna-huna.
Kay para nila kinahanglan, kay para ang ilahang nuclear, no, sa pa na ilahang mga arsenals diha, no, dili sila maka-threaten sa Amerika, no. Ang Israel sad ilang interest sa ilahang kuan uban pa, no. Yang Iran pod ingon sad nga dili sa may pada, dili sa may palupig, nasa may amo, no. Mo na resulta, gubat man pa ni Pope Leo. Indot kay gisulti ni Pope Leo. Ingon siya nga war is never a sacred thing. There is no such thing as sacred war. But there is always a sacred peace. No? Sagrado nga kalinaw. Ang sagrado, ang kalinaw ra gyud. Dili ang gubat. Kaya sa mga i-justify nila, this is jihad. No? Holy war. And matod pa ni Pope Leo, there is no such thing. No? Sa higayon nga ikaw makaguba sa kinabuhi sa mong isikataw, dili gina siya sa Ginoo, iya gina siyawa. No? Mutumingon si Kristo din sa itong Ebanghelyo, na kung kabilsibol pa ko, naguba nung taning tanan. No? Kaya ang tubong sayawa, mo man ang pag-destroy, no? Pagguba natong tanan. Ug mo ginayang gusto nga maguba ta. No, di ba? Sumagod ka ng manimba ta pinanglitan. No, nagtuo mo nga wayawa diri sud. Ha? Uy, nayawa diri sud ay tanawa niyo tupad. O siya, katug na. Imo mata, manag bugat yung imong pilok, no? Ana. Ano mo pagtabi na mo diha kay taas kay nagwalis pare. Gutom na kay tanan. Manang yawa sig sul-sul di mo, no? Mo ikaw sa kadugay sa pare abuman ikro sa kani human, no? Ato ning dugay-dugayon kay layo-layo ba kaluginsan, no? Ito, kung di ta magbantay ana, no? Temptation is always around, no? Ay ko kalimutan na. Ang Ginoo magani gitintal magani, di ba? Atong first Sunday of Lent, nakinomdom pa mo? O nangatuog mo atong panahon na. Di ba? There is always temptation. Pero unsa may makapugong ka nato for us to be able to overcome it when we listen to the Word of God. Wa gilain. Mao ra na. No. Wa gilaing solusyon sa atong kinabuhi kundi ang pulong sa Dios. Yang mingon sa mga pilosopo, unya makaon ta ng pulong sa Dios pader. Balungag ta na pader. Huh? If only, no, you listen, no, to the Word of God, no, then everything, no, will become better. Di ba? Oh, tinuod, dili na malungag nimo ang pulong sa Ginoo. Pero sa diyang namati na kaspulong sa Ginoo ug nagbuhat sa mga maayong butang, daghang mga grasya nga moabot sa imong kinabuhi. No? And that is always Saint Joseph, no? Si Senyor San Jose, ang iyang gipakita nato. No? Ang iyang kinabuhi, ngayang gipasunod ka nato. Ug nindot kay ni ang inyong patron, no, dinhi sa Rosario, no? San Jose. Ug San Jose kibaw ba mo ni sige kahadlukan sa mga yawa. Oh, way yawa makaduol kung naa si San Jose sa inyong panimalay. Muna nga always have, no, Saint Joseph with you. Paubanag yun, kanunay. No? Kaya ang mga Jose dinhi sa atong katilingban, mao gina sila'y protector sa atong panimalay. Ang atong mga tatay, di ba? Ang ato ang mga kalakinan dinhi sa parokya. No, may kidaghan kay mga tatay din nimba, oh. No? Daghan kay mga kalakinan, no? Manang nindot sa kaayo na nga ma-develop, no, ang maong religiosity, no? Sa mga kalakinan, di lang sa mga kababayan. Kay sagad na ba sa manimbahay, mga babae, no? Yung mga lalaki tuwaras kilid, outstanding, no? Outstanding. Kito sa gawas nagbarog, no? Una outstanding. Pero hinaot nga magkakat-on ta niini. Kay when we follow Saint Joseph, no? Sa atong pagsunod ni Senyor San Jose, magkakat-on tag usa ka butang nga mahinungdanon kaayo. Nga mao ang pagpamati sa pulong sa Dios ug sa pagtuman niini. Wa gyud si piyata ni San Jose
sa diha sa pagmata niya nga gipadamgo siya sa anghel. Ang pulong sa Dios iya gyud giatiman ug iyang gitipigan sama sa mahal nga inahan ug iyang gituman kini sa iyang pagpanaw. Munang bisan pag unsay gisulti sa uban, si San Jose klaro ang iyang direction, ang iyang padulngan. Hinaot kita sa unta mga igsuon. Kay dangano kitang tanan magpapanawman. Munang ayo kahadlok sa mga istorya, sa mga marites. Sagdir na sila, no? Maluyar na sila chismis, no? Padayon, no, sa imong pagtuman sa pulong sa Dios. Kaya atong giapas dinhi sa kalibutan, mauman ang kingharian sa langit. Amen. Hinaot pa unta. Manindog paliho. Sa atong pagtigom diha kang Kristo nga nagbadaugon batok sa tanang daotan, masaligon kitang budagup sa abahan, dalang ato mga maampuong katuyuan. Ingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mabago ug matilun-anong musaksi sa angay mga mithi sa kinabuhi ug sa ingon mutukod pag-usab ang napukan nga kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang matuhon magmaisugong magmatala sa ngalan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga kinasingkasing kitang mudasig sa pagtuboy sa kamatuuran ug sa pagsupak sa maliglahong buhat sa dautan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos mahupay sa Dios ng gugma gikan sa mga nag-atiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo intang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay madawat na ngadto sa kahingpitan sa Dios ng gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Magagahom nga mahan sa paghalad namo sa among mga pag-ampo. Pasalamat kami kanimo tungod sa imong anak nga nagbadaugon batok sa sala ug sa kamatayon. Siya nga nagpuyo nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Santos nga mahan, Dios katunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamo mga makasasa sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, kumikan sa among pagpugong sa pagkaon, magasunta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ogman. Pasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas ay itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis. Mipasalamat kami pag-usabog ni hatag ni ining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinog Panginom ka mga tanagi kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ningpan sa kinabuhi ug kalis sa kalungwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angaya makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga gatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amoy kaong daygon ug amoy kaong himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambo kita samahan ug atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa ato. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay,
hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko, kaninyong akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang ang mga sala ko din ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay, panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulangan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. Ginoo, sa imong panabang, liguna kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento, aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dara niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.